Hello mga kaswitaw, may buntag no. So ni ata karon dinhi sa may kagumahan. No? Asa man nga barangay ani? Swito ba mo ani? Sa ako lang pagkahibaluan ni kay mingaw man ni wa ko na pangutan-an. Siguro na ani sa barangay among sakop. Ang unahan ani ko naman apil. So apil siguro ni nga barangay. So ako nasaksihan, ko nakita ni dinhi daghan kay kagumahan niyo. So naidalan diri paubos. Ug dalan dito kay babaw. To dito. No? So ako nakita nga nihunong ko dinhi kay ako nakita perti kalindot nimo tan-awon. Ang punuan sa guma na ay mga sudlanan. Ako mutulo lang mo din no? Sa tong duolon. Duolon makaswito. Sa tong duolon. Mao din no? Mao din ni maguma. So doon na siya sa laan sanggaanan din So doon na din muli sanggutan na din. Muli sanggutan no? Muli sistema. So karon ba kita ang inani nga sistema sa guma. Na din na sa laan. Aron igtulo diri ni ditso. Yung nani din ang uban pod kita dapit. Na sulod. So igon na ni kwaon. So baho man siya. Guma magod langan pud ibaho. So naghani din no? Subog na pud kaayo ang lugar ko. So atong nasaksihan din nga niya kagumahan din nga area. Matag punuan na anay mga saglanan. Kay inig abis sala na. So tanaw na to din ang isa din puno na kaayo. Puno na. Puno na kaayo. Sigon ani ra di ay. So igo na siguro nila kuhaon. Anion dere dayon. Tabtaba na pod, herbiso na pod, so mao ni ang tinulo. Sila pong igamaan og murag kanang agianan hagbong dinhi. So yun ani kasimple. Ni maguma dinhi no. Nani pud ang sistema sa pagpananggot. Danis butanganan. Pila ka po ni ka bulan kuhaon. No, takabalo kay kita may tao dinhi. Dila nakitaan ani ako raman. So na dinhi nga barangay sa kay akong hunahuna ani barangay apil ni. Apil na masunahan. So mao ni makaswito gahimtang tuyo ko na tong guma. Ops. Ops daghan Ops kay tagian ni ako kabalo. Basta hapit lang ko dinhi. Hapit lang ko dinhi. Mag-ato ni videohan. Okay, so bye bye. Thank you for watching. God bless.